Lalaking natulog lang unta sa ilahang Pinoyanan sa Gubiao, Mandawi City namatay human maigo sa Saag nga bala. Ang kapolisan misusi na kung kinsa ang responsable sa nasoy pagpamusil. Ano ang report ni Nico Serino? Naukay kini mga residente sa sitio Lalin, Barangay Hagubiao, dihang nakadungog sila og duha ka buto pasado alas 2 kaganihang kadlawon. Human niini nagpakitabang na ang nagpuyo sa usa sa mga balay kay may naigo di ay sa bala. Sa bungbong nga scene ang entry sa bala nga nakaigo kang Fernando Berbisada, 39 anyos. Sa Tampihak naigo ang biktima, kinsa gidala paunta sa Eversley Sanitarium apan nakabsan gyud sa kinabuhi. Nagpangutana karon ang iyang pamilya kung diin gikan ang namusil. Bakante nga yuta o kabugangan kining likod nga bahin sa panimay sa biktima kung diin giktuhan nga nagikan ang mga buto nga ilang nadungog kaganihang kadlawon. Samtang dili sab mismo sa ilang nga panimay usa kini ka compound kung diin mga managparyente ra ang nagpuyo. Matud pa wasab sila nakita nga timailhan nga dunay misud dinhi sa ilang lugar. Pirmirong buto hinay siya nga layo. O pag ikaduhang buto motong kusog. Pag kusog sa ikadang buto mo to dagan ko sa gawas. Pagdagan ako sa gawas, ispat ko dito ko tanaw ko sa mga gate. Ibong ko na namin nagsagit. Iya misis sa ngayon nagtabang. Si Fernando nag-sideline pagkahabal-habal driver gamit ang iyang kaugalingong motorsiklo. Tanghaga or blanco migid ba unsay ko ano to nga. Wa man say bisyo, wa say atraso. Nya, among bisyo mao ra ka na hilig mga sports. Nya, mao ra wa mi nadunggan mga atraso kay katong bata ako, hilumon na siya. Sa investigasyon sa kapolisan, may report nga nakakita sila og duha ka motorsiklo nga naabot sa lugar. Gituuhan nga ang mga rider niini ang nalambigit sa pagpamusil nga mipatay kang Berbisada. Dili sab siya gyud ang target apan stray bullet ang nakaigo kaniya. Ang ilahang tan-aw katong nagmotor og naapoy lain nga nagmotor moy gigikanan sa buto. Sa ilahang tan-aw kato mo'y gipusil ang katong usang nga nagmotor, pero wa may go sa sirkumstansya nga dili gid siya tuyo. Ang katong nangagi lang nga mga tao nga nagmotor na away siguro ta sila wa ta kahibaw mo na atong tugkaron. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.